Kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungora karon ano sabgini ang programa sa PBCM con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa kinasing-kasing magadapit kaninyo unta nining tungora karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga magamit nato sa atong pagtuon sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa gitulo ni Master Del Caramo padin sa nga among pagpanudlo kaninyo nga mga nakasulat sa Biblia kung may basahan man nga referensya nga gamit kinigamit nila para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan no, sa nagakalilain nga mga dapit. Kumusta ka ninyo mga kaigsunan? Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga nga nag-angkon o radio station para mailagad kini sa mga katawhan. O nining tungura dili usab nato pagkalimtan mga atong hiniusang kalihukan sa pagtigom mahitod sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Cagayan de Oro City, diri dapit sa Claveria, no? Sa Miss Oriental o diri sa Villanueva. Diri usab sa Taguluan, may sa Miss Oriental, kumusta sa tanang mag-igsunan? Labi na kanimo, Brother Jer Edkila. O diri usab sa Balingasag. O diri usab sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Hingog City. Kumusta kining tanan? O nining tungor karon, magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kumaturan. Ug akong dugang mga pagpamusta dinhi dapit sa Mangoto, Pinamungan, Cebu, sa Pandakan, Pinamungan, Cebu, labi na ngadto kang Sister Elkin Bertulis ug kang Sister Ima Bilida ug kang Brother Esprejon Bertulis o kang Brother Dimuel Telebrico o kang Sister Cornelia nga mo'y nagsuporta dinhi sa radyo natin FM Buhing Tubig, Pinamungan, Cebu. O aron sa pagpadayon ako pong ihatag sa kauban nga ebanghilista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos maging uban usab kaninyo pinagis paghatod sa kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog dinhi 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag adlaw Domingo o adunay matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. O sa tanan nga mga miyembro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mao kini ang March 10, August 19 ug December 29 busa gihawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna.
O kumusta sa atong mga suking tigpaminawan sa inyong pagpatalingog dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado duha ka hugna mga kaigsunan dinhi sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas gagabion. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Unya gisuportaran kini sa atong kauban nga ministro Brother Dever Resaba ug usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo din sa Mount Apo Radio alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live gyapon sa Facebook ang programa. Ato sa mga kumusta ang mga suking tigpaminawan din sa Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati ninyo kami sa matang adlaw Domingo din sa RPN Dixkio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matang adlaw Martes ug Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Ato pong gipangamusta, Brethren, diri dapit sa Puerto Cagayan de Oro City, no, sa mga kaigsunan. Okay. Og kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas gagabion live sa Facebook makita gyapon kini sa YouTube. O kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM. Matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas gagabion dinhi tagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo kami sa sibihan, nining sibihan sa DYLA, duha ka hugna mga kaigsunan. Matag adlaw Domingo, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kaudtohon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook. O gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matang adlaw nga Domingo dinhi sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Nga gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado live gyapon sa Facebook mga kaigsunan. Atong mga pagpangumusta sa tinibong bansa sa Amerika sa mga PBC member sa Sister TC Kulihat o si Sister Lily Patterson, PBC member, o kang Brother Nicodemus, Nicky Hermias, PBC member, o sa ato po mga pagpangumusta din sa Villanueva, Misamis Oriental, labi na kang Brother Primo N. Sabang, PBC member, o atong pangumusta na atong attorney, Ramil G. Carion sa atong PBCM Legal Counsel o sa mga gusto mangutana o tawag kontak lang mo nga number sa atong kauban nga ministro Brother Juan Ronilo Mangalos ang mo ni 0917-811-8882 sa atong mga official nga mga bag-ong basahon niya makita na to sa screen o kinsa katong gustong mo halad adto kamo sa PBCM Central Office. Ato sab nga gipahalo pahibalo ang tanan nga mga kaigsunan sa PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Na makita ninyo sa screen kung gilantaw kamo sa Facebook Live, ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung naroon na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ang walay kalabtanan ng pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister and at the same time, Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. O garon sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, brethren, ang may tungod sa pagpadayon ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya, part 9 na. O ngano nga ato kini nga ginapadayon tungod kay mundang lamang kita, brethren, kung mahusto na ang mga pagtubag, brethren. Kay kung doon na iyang mapagtubag,
di naman na magkadimao. Ang bot nato ipasabot nga basta masabtan sa tao nga ang sentido natong tubang. Pero sa dili pa nato ipadyon bradron ato sang basahon ang mga kaigsunan nga nagapangutana bradron o kumusta kanila sa nagapangutana kanato bradron. Okay, Reb, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Una diri mao si Efren Anino Guhilde, ikaduha si Boy Ortiga, ikatulo si Rigor Alid Anip diri sa Sumilaw Bukidnon, ang ikaapat si Iliboy Dikdikan Ming Lanilla Cebu, ug ang ikalima kini si Nobyembre 4 dinis Mambaling, Cebu City. O kumusta kaninyo mga higala no nga nagapangutana tuod man ang inyong mga ngalan, inyong pangsuli-sulion o kung may mga relasyon ka mo pero di bali. Ang amo girespeto gyapon namo kung itago man ninyo ang matod ninyong pangalan, pero ang inyong mga pangutana amo gyapon ganang pagatubagon ngano bililhon man kana kay kanang pangutanahan nausab kana sa ubang mga panguna-una lamang kamo ang nakauna sa pagpadangat niya na. O karon balikan nato ang atong gisgutan nga tema nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya ika part 9 na kini. O mayong timan-an nga sa iyang mga pagyama-yama nagyud siya gibuhian nga atong kuhaan pud og dugukan lugar nga dinhi ang mga punto nga matod pa niya kinahanglan man gyud daw ang tao kung katawhan ta sa Dios badron masudlan kita o naa ang espiritu sa Dios kanato lugar. Matod pa siyang pamahayag kay kung dili gani ang espiritu sa Dios makasulod sa atong lawas, kung dautan gani kuno magyama-yama gyud kuno ta sinultihan unya mura na gyud kuno pud ta og magsalimuang niya na o pamatyon nato ang previa brethren sa gibuyan ni Aquilino Valencia nga sa madugay mabaling siya sa iyang katarungan. Okay, atong paminawan. Pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua, pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. Reb, atong nabati ang pahayag ni Aquilino Valencia nga kung di na kuno daw puyan ang lawas sa tao sa espiritu nga balaan, na nakuno yung mga pagyaw-yaw sa mga pagyama-yama o kana kunong sama kuno sa nagsalimuang. Mura nagsalimuang. So doon ay katumbas na brethren niya nang mura nagsalimuang. kanang nagsalimuang wala man na sa tong pangunahuna muna na nga katumbas na sa usa ka buang. So ug atong susihon kini reverend atong i-basis Biblia atong ipangutana sa ubang ministro Bradrini. Kanang magyama-yama na magsalimuang mura man na sama na sa buang. Sa Biblia, Brad Rini, unsa ba ang makapabuang sa tao nga sa ato nadunggan kang Valencia basta di na kunupuy-an sa balaang espiritu nana sa pagyama-yama unya nana sa pagsalimuang katumbas sa buang. Unsa ba ang gihulagway sa Biblia sa ang tao matawag og buang sumala sa Biblia, Brad Rini? Matawag na siya sa kabuang bradon kung magsukuhay na siya mga ngabil. Niya atong pagbasahon kining Biblia nga doon natatak si Adventist Church sa Proverbs Review, Kapitulo 19, versikulo 1 ang nakasulat. Mayo pa ang kabos nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing. Kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug mao'y usa ka buang. Mukha na bradon. Ipakita reverend sa Biblia sa gibasa ka ubang ministro nga kini di ang pagsukwahi sa mga ngabil, kanang pagsukwahi nana ang pagsulti sa mga pagyama-yama. Diya daw niya na tawgon ang tawag sa kabuang. Busa katong iyang gingon wala po lugar tay lalis badron no nga ang iyang gisgutan nga kung masudlan na tagdautan ihamanang gisulti gibungat man na niya magyaw-yaw kuno ta og magyama-yama mura na dayon og magsalimuang na kung nagsulti siya nini kinanglan nga dili gid siya mabaling sa iyang katarungan. Nakaron ang atong susyon kay nag-ihuman talagi og mga pagyama-yama na iyang gibuhian nga diri niya gikuha nga si Master kuno bradon naghingalan kuno kanako
Tun kay nagkanta-kanta man kuno ko brethren, kay naman kuno'y video kay lugar kuno hay anang tungura na to. Pagkanta-kanta, nag-ingon daw si Master nga, mupuyo ra ba na diri sa sulod sa palasyo ng nagkanta-kanta? Og matod pa niya, nga kanang nagkanta, yawa kuno, ginganlan kuno ko ni Master brethren og yawa. Nakaron, may timan-an nga, mas dili siya di ay mo yawa brethren nga dili siya sa material, dili siya anak ni Master. Mas gipaboran lugar siya kang Master kung pamation nato ang iyang sinultian ba kay kanako kay ako may giingnan ko no ni Master og yawa daw nang nagkanta. Atong pamation mga mahalamong tigpaminaw og unsa gyud ka autentikado siya manulti og di ba ka ni bunga siyang kasina og pagyama-yama og pagsalimuang. Okay. Sa pauno ni sa Diyos Espiritu Santo, may tungod sa rondalya, nadunggan ang tingog sa ibabaw. Kay ang ubos palasyo man. Huwag na ng tungura, mga higala. Ingon na yun ang Espiritu Santo. Nakadungog mo karon ng tinguga, karon nakatakanta dahil babaw. Naminaw sila. Kaya nga naman, nihunong good ang rondalya. Karon nagkanta na as babaw. Ha? Mupuyo ra ba nang din sa palasyo? Mupuyo. Yawa na. Yawa daw kuno na. Kana kunong nagkatakanta sa babaw. Yawa na. Wailai nagkatakanta das babaw kay may bidyutihan man na si Loloy Charlie napatawag og Ribere. Atong nabati rib no. Sa iyang amahan. Yawa na. Tingala si Cruz bagay po nga iyang uyuan og si Lisa. Lagi nga nani. Wala bitay ko kaikog bitaw mo hingalan sa Chief Minister nga anak sa magtutudlo nga yawa tungod lang sa pagkatakanta granteng lugar oh. Kasi Master namulong na unsa may gikantang Riberin nga mo'y nakapayawa niya. Oh, kinalan iyan ang Oh. pribahan brethren. Kung sa ato pang gisundan kag Riberin nga padim nga naginilunggo atong ipamangkot pamangkot namo sa imo unsa man nga kanta nga gikanta sa Chief Minister nga mo'y gitumbok sa magtutudlo nga nahimong yawa. Oh, ano bala ang ginkanta? Mao na. Nakaron atong susihon kay nag-ingon si Master nga kana daw nagkanta yawa na muna susakto ng imong gingon brother nga unsang gikanta lugar nato nga mo'y nakapahimo nga yawa nakaron may tiban-an nga niining pagkasultihan ni Master brother wala pa siya mo pahulay Tinuod. kay kung ako man di ay Valencia ang giingon ni Master nga yawa ni anang wala pa siya mo pahulay nganong sa pagpahulay na ni Master usa ka chapter president usa-usab kini siya ka PBCM Palace Guard chapter president nganong gipakitaan man siya sa panan-aon nga wala daw kunoy lain nga sundon nakipagsulti si Master Pinagis Katulugon o sa panan-aon wa kunoy laing sundon ako nganong dili man ikaw mo ipasunod Aquilino Valencia nga dili man ikaw di ay moyawa. Unsay priba ni Bradron nga kining basahon na dugay na ni dili kay ato ni gi-counter siya tungod kay gidali-dali ni natong buhat. Niya bari basahon na kuning basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Makita nato dinhi kung kanus-an ni siya na print out. O diya kining maong basahon ang principal author nini mo ikaw Reverend ang Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nya imong katimbang nini kining usa karon sa opisyale sa PADM nga mao si Danilo Tinakwa Nga nining tungura wala pa lugar siya maglain kauban ni makarayo sa ilang pagtulunan nga padim. tinuod ka na Reverend o kung kanus-a kini siya na print out makita nato ang first printing niini na makita nato first printing October 10, 2014 Unya, asan ni siya na print out, kaya naman ni siya nasa ubos nakasulat, kining printed by Shailani Computer Services San Antonio Asaan, Misamis Oriental. Kini si Shailani,
anak ni Mr. Nakwa. So makita din ni Reverend kung kanusa kini siya na print out ning basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Ihinyo Sr. Samtang ang pagyama-yama ni Valencia Bredron, niini pa man nga mga panahon na lugar o Oo. sa Melabay nga Nga mga mga katuigan. Katuigan. So, Layo ra kay atong October 10, 2014. October 10, Ah. 2014. Sa ato pa, nanas mga 11 katuig na. So, dili gyud makausaran ta nga gihimo tani Reverend para lang kaunteron sila. Usa sa mga nakasulat dinhi ang ngayon mong masaran Aquilino Valencia sa among i-question or ipamangkot imo kung ang gisultis magtutudlo nga imong dunggan nga yawa si Reverend ngano man sa katulugon sa chapter president si Reverend may pasundon di man ikaw. O sa di pa basan Bredron, matinaw man kay ngano. Sa pagpamatod usa ka chapter magsulti-sulti sa butang nga dili tinud, may kay ganahan ka musulti, mutuo ka sa imong gituhan nga wa man na magsulti imo lang batbuhatan. Tinuod ka na, Reverend. So, basahon ako din ni karon Reverend, sa Kapitulo 2 nga mga mensahes katulugon, nga ganimang basahon, mura manig Biblia, takdo po sa sulti ni Master, nga moabot ang panahon nga sa dapit sa Espiritu Santo, doon na Biblia, kining basahon lugar ba? Munang na kapitulo. So, gingon din nagmensahe si Master diha sa katulugon ngadto kang Filipi Manlod, nga Versikulo 1, no? versikulo 1 sa Kapitulo 2. Nagmensahe si Master diha sa katulugon ngadto kang Filipi Manlod nga nagingon, Loy, walay lain ninyong sundon kundili si Loloy Charlie. Kay walay lain nga akong gisayaw diha sa plaza sa Hawanan sa palasyo og gihatagan sa akong relo og sign pin. Nya Valencia, kung mingon ka nga si Reverend Satanas uyawa sa gipamulong sa magtutudlo tungod lang kay nagkantakanta niya muna mong i-question na nimo unsang kantaha ang gikanta sa Chief Minister nga mo'y makapayawa. Anong di man siya may giingog, Loloy Valencia. Nga tugunon nga walay laing sundon, kundili ikaw Loy Valencia, di man. Sa katulugon ni Filipe Manlot, ginginan siya sa magtutudlo, insaksyonan, Loy, walay laing sundon ninyo, kundili si Loloy Charlie. Granting lugar nga ako to kay matod pa niya wa mo kunoy laing ni puyo sa plasyo yang buhat-buhatan ba para sa atong na pamatud-an sa nangaging pagtuon Bredron nga yang buhat-buhatan og kuan nga gidaog-daog daw si Bonifacio Basar kay gipang tapas kuno nato ang maong lubi niya saging og katong kawayan nga gitanom di tapason nga di man to iyang lote na may nagkinanglan nga membro sa pibsing mampuyo niya to. Nga puros lang iya yama-yama na karon. Kung ato namang ibase sa Biblia, doon na ba'y pagbadlong gyud ay ang Dios sa mga pag-awit brethren sa Biblia? Kay kung moingon ganis Master nga kanang nagkanta-kanta diha ako man kuno to. Pero wala butang ingala na siya nay nag-conclude brethren. Yawa man kuno to. Basta naa sa video kid daghan gyud magkanta pero ako may ang itok mo na sige. Pero mo lagi katingad-an nga nung giingnan man ni Master si Filipe Manlod ni pahulay nas Master nakipagsulti sa katulugon ug ordinaryo pas Master nga nung gitugon si Filipe Manlod nga walay laing sundon. Ako daw dili si Aquilino Valencia na sa biblikanhong pagpamatuod nga dili ta mabulyaso. Doon na ba'y pagpakgang ang Diyos kung mag-awit ta nga dili niya magustuhan, brethren, sumala sa Biblia? Aduna gyud pagpaggang sa Dios kung ang imong pag-awit nga walay mga hinungdan. Nya ato lang pagabasahon dinhi sa Biblia nga adunay tatak si Adventist Church sa Amos kapitulo 5 bersikulo 23 nagaingon, ipahilayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit kaya ako dili mamati sa huni nga mananoy sa inyong mga violin. Busa matinaw, mga mahalamong tigpaminaw, mga kahigalaan, mga kaigsunan, no? Nga ang Diyos diay adunay pagbadlong sa usa ka awit nga niya magustuhan nga matud pa ipalayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit kaya ako dili mamati sa huni nga mananoy sa inyong mga bayulin. Wa pagani mag-ingon ang Diyos diri brethren nga gipahilayo ko na kay yawa manggod mo. Wala. No? Nagranting ka tong giingon ni Valencia nga yawa man ka
adtong tungora kay ako man ka nagkanta. Sakto imong gipangutana nga unsa man kantaha diin mooy hinungdan nga nasuko si master nga mooy nakapayawa lugar kanato o kanako. Kinahanglan tubagon mo na. Nakaron. Kung doon na may pagpalay sa gitawag og awit, unsang matangas sa awit, Brad Rini, nga dili gusto ang Dios, Brad Rini, sumala sa Biblia. Katong mga awit Reverend nga walay hinungdan niya ato pagbasahon kay Biblia nga adunay tatak sa Seventh Adventist Church sa Amos kapitulo 6 bersikulo 5 nga nagawit sa mga lawiton nga walay hinungdan dinuyugan sa huni sa biolin og nagamugna alang sa ilang kaugalingon mga tulunggon sa musika sama ni David. Mo kana atong nabasa Reverend. Okay. Oh. Nakita na to, nga kana din pagbandong sa Dios nga ipahalayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit. Kana din sistema sa awit nga nagaawit kuno sa mga alawiton nga walay hinungdan dinuyugan sa huni sa bayulin ug nagmugna alang sa ilang kaugalingong mga tulunggon sa musika sama ni David pagka walay hinungdan di basig nagkanta lugar ko adto bradron nga nasuko si master kay wala to'y hinungdan nga kanta nga akong gikanta mo hinungdan nga nakapayawa lugar nako matod pa sa gipamahayag ni Valencia kay wa pa man nato mapamatod igyama-yaba ba ni bradron. Nya atong gi-question lagi kung unsang kanta kay di man lagi kalimot Reverend nga naakas hilig sa pagkanta. Unya usa sa mga kanta nga hilig nimo do na may mga kanta nga hilig hilig pud nako. Usa nga madunggan ako nga imong kantahon kining kanta nga ang title We're All Alone. Oh, tinoda bradron kay Oo. og magkanta lugar tag We're All Alone. Basig mao niya. Mao ning yang gingon nga nakapahimo nato nga yawa. Kinahanglan pamatud-an niya bradron bisag mag-text siya nimo nga ang ikanta mao ni way nakapayawa kay giingog usa sa mga gikanta di nako nga hilig bradron pag ingog usa sa mga kanta daghan ding kanta. Dagang kanta. Nya ang imong gibungat kanta nga We're All Alone. Unya matud pa nimo brethren, usa sa gikanta nako maupod lugar ang hilig nimo nga maupoy imong kantahonon. Kabalo ba gyud day pug kamo kanta ni brethren? Tinuod na Reverend kabalo ta og ang atong kahibalo dili lugar gyud nga sama nga kanang pwede na to appeal sa mga Philippine Got Talent kanang mga singing contest. Dili kabalo lang gyapon ta sa pagkanta niya ng kanta. Kadi pribahan na to. Basta di lugar ingong sintonado pud brethren. Di lang lugar sintonado, although nagduna lugar maliit gamay sa timing, pero basta kayo makakanta kita niya. Pribahan ako Reverend nga kanang imong kantahonon nga We're All Alone, kabalo pug kumukanta na. Para ang mga kaigalaan no dili ingon nga dili moingon nga lama man lang ning mga ministro sa PBCM. Ato ning gituyo Reverend tungod kay diri man guni ang dugukan god nga ginganlan kani Aquilino Valencia Giawa tungod lang sa pagkanta-kanta. O kung sa kantaha kay matod pa nimo ang usa sa hilig dakong kanta mauman ang We're All Alone gani usa sab ka nga kabalo mo kanta ni. kabalo mo kanta ni. Atong paminawan Reverend identify sa atong gikanta nga mao ning We're All Alone. Gani kining kanta ha na-discover kini sa atong kaubang ministro kay wa man ta magdahom lagi ni nga na-record ani pero paborito po nato ning kantahon. Ya atong paminawan. Outside the rain began, and it may never rain. So bright no more on the shore a dream will take us out to sea. Forevermore, forevermore. Close your eyes and dream, and you can be with me. Let the winds throw the kids of ours, Lord, forgetting now. We're all alone, we're all alone. O nabati nato mga mahal mong tigpaminaw. Sakto si Brad Ronnie nga dili lugar ikapanghinambog pud ng iyang tingog pero
at least man lang makabalog yun siya makanta. Kunya kanang kantaha, mo po na ang kantahon nun sa Chief Minister alang sa kasayuran og labaw na nimo Mr. Valencia. Nga karon, tungod kay usama ni sa kong ikanta nga makapayawa man ka ni og dili man mo nang itugan. Gani sa programa nga nahimo ng ang programa nimo tungod kay gi-expel ka tungod manggod sa imong pagyama-yama. Una-una agod Brother Ronnie, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nagwalita. Unsay purpose? Para nga mag-gather ta og mga Tao. uban pang mga tao o mga mahimong membro. Nga ikaw na hinon, membro, itagak na hinon ka. Nakinsa may dili mo tagak ana nga maghingan kag tinampalasan diri nato bisag unsa nala imong ingalan. Sakto. Nakaron ha hangtod nga nakakomit ka og cyber libel o unsa pa nang atong ipasaka bradron? Cyber slander. Oh, cyber slander. Ato man ang makita nakaron gipakita naman gani nato sa mga nangagip. Nakaron sa imong programa imong giintro ni nga we're all alone sa giingog kahayag sa Espiritu Santo. Imbis kahayag sa Espiritu Santo, palong man nga Espiritu Santo, mapalong ba ang Espiritu Santo gumikan sa imong dinadaan nga pagwali atong pamation ang tipik sa imong introduction sa imong mga pagwali. Outside the rain begins, and it may never end. So cry no more on the shore dream. Will take us out to sea forevermore, forevermore. Close your eyes on me, and you can be with me. Neath the waves, through the caves of ours, long forgotten now. We're all alone, we're all alone. Oh, atong nabati mga mahal lamong tigpaminaw nga mo ni iyang gigamit pag intro sa iyang programa. Na kung pananglitan Aquilino Valencia nga yawa maday ko sa pagkanta nako sa We're All Alone sa ako lang na hinumduman. Na nga naman nga dili man pug kamayawa nga imo mang gi-intro sa imong programa ang We're All Alone. Oh, kana. Ha? Ako ra di mag-alon-alon. Ha? Only lugar alone ako ra. Nanaway ka nga nayawa si Reverend kay nagkanta-kanta niya ang gikanta We're All Alone man nga kanta. Oy, imo man naging gi-intro sa imong programa ang We're All Alone. Di ganahan day ka nga mo intro sa kantang kantahon nun siyawa. Oh, mo na mga mahal mong tigpamina, di ba? Yama-yama. Na usa sa mga igsuon nga dugay ng namimbro mga mahal mong tigpaminaw, naghatag og testimony nga gitawag siya ni Master nga nasabtan niya nga si Master daw nagtawag niya mo nang nakaari siya sa palasyo. Nganong gipaari man siya ni Master sa palasyo siyang nasabtan sa pagtawag sa mensahe ni Master nga gipaagig nagbalatian siya nga pag-abot daw niya sa palas naayo ang iyang balatian nagsulti mi. Nga ako man ka ang yawa diya sa palasyo kay ako may nagpuyo tanaw nang imong yama-yama Valencia. Ha? Na wa man lagi ni giminsahian nga ipaadto pod sa padim ila ni Makarayo kay matod pa ni Makarayo. Padayon ang bulaton sa Espiritu Santo kay tuod nagpahulay na ang lawas ni Master pero ang Espiritu gawas nun. Oy, ay mo pagyama-yama gawas nun bitaw. Pero di na maglihok sa padim oy. Diya ragyapon sa PBCM nga mga membro nga tagag mensahe. Busa gani si Rosa Panya nga sa una kustudya pero naminyo man sa apelidog Panya muna nagtestimony nganong wa man paadtua didto ninyo diha sa Danau asan Misamis Oriental o nganong gipaanha man siya sa palasyo Valencia nga yawa man day ko nga kami may nagatubang naghatag siya og istorya nganong nakaabot siya unya mao nga atong gikwaan o nagpakuha siya testimony gani aning tungora wa pa man gani kuno siya makapamahaw og natingala siya nga dito sa ilha sa wa pa siya makaari lain man kuno ang iyang pamati sa Laos murag kamatayon siya niatong patalingugan.
Ako si Rosa Custodia Panya, anak ni Syria ug ni Pedring Custodia. Ang akong nabana si Edgar Panya. Na kami namuyo karon sa Panabo City, Davao del Norte. Karaan nga misyonarya sa PBCM. 25 akong edad ni hawa ko din ni puyo na mi og Panabo kay naminyo og taga Panabo si Edgar Panya. Sa pila ka tuig nang puyo dito, tinuod man maay man among dagan pero karon lang bago nga nasakit ko. Indiin mi ang patambal. Ambot na nga gibarang sa doktor. Lain gyud akong ginawa. Niligod nga nakahuna ko nga muli ko dito sa palasyo. Kay kabalo ko. Itawag na yun kong master. Tinuod yun. Kaysa dihang naabot ko din eh. Maayo naman yun akong dibate. Wa naman ko'y kadlok. Nga maunsa ko. Karon wala pa mga ko'y pamahaw. Pero maayo yun akong ginawa. Human ko nga nagluhod din eh. Muna kasi master yun ang buhing Diyos. Saksi yun ko. Saksi yun ko. Na ako, nangandoy na pod ko nga diri na pod ko mabalik og puyo. Kay kabalo ko naa diri ang atong kaluwasan. Grabe ang akong bugno dito. Abi na ko og maputuloy akong kinakabuhi na buhi. Pero tungod kay naa si master sa akong kinabuhi, wala jud ko niya gipasagdan. Kay to sige ko panangpit niya nga master, tabangi intawon ko master. Ayaw jud ko pasagdi master. Master, tabangin yun ko makaabot ko sa palasyo, master. Tuod man, wala man yun ko gihukawan ni master. Ang akong anak na si Man, Domingo pa man kami dapat mo biyahe. May hagad na nga, maunsa pa imong gidugayan. Biyahe nagpalasyo. Kung sa may kulang ni mo, kulang akong kwarta dong. O sige, punaan ako. Muto nga. Gipunaan man sa kong anak mo to nakabiyahe mig Sabado sa kadlawon. Butuan mi niagi 14 ka oras mura ko mamatay sa kapoy. Pero bait na ko akong sarili nga maabot jud ko sa palasyo. Ud man pagkaugma pa mi sa gabi ni sulod din eh. Sa nga nakaampo na ko diri nakasulod na ko. Nitulo gid ang akong luha. Ang nilayon ako mapugma na ako ni bati. Karon, maayo na din kayo akong paminaw sa akong lawas. Una nga ako, uli naman gani ko gusto po nung uli og Davao. Pero, magtambay pa gani ko din eh. Kay, summer man po doon, wala akong po'y klase. Naapay makatiman sa among negosyo dito. Una nga si Master yun, ang buhing Diyos ang manluluwas. Basta kay isintro na to siya sa atong kinabuhi. Sa atong unang-una o sa atong kasing-kasing. Niligitan niya biyaan. Gabayan kita niya. Mura to, daghan kayong salamat. Okay, no? Karon bradron, namati siya diri sa palasyo kaya pa man siya mo balik dito sa Davao. Mo ni, atong napamatian, mga mahalamong tigpaminaw, ang uban og dili mo to dili na mo gina pamugos kay naman gani uban bradron naghingalan kanato nga kulto wa man sila god masayod unsa ng pulo nga kulto ato naman ang gipahayag sa mga pagtuon nato pero dili man nato na gawion diha ng butanga kay wala man taan ng tupikuha pa bradron karon kung ako yawa kamo bradron natakdan lugas pagkayawa nganong giminsayan man si kinini ang Rosa Panya sa pag paari sa palasyo nga nasabtan niya nga pinagig balatian nga pag-anha kuno niya nga tingala siya nga napuhas man ang iyang balatian kunay priba na karon di ba napamatud-an ang imong pagyama-yama Valencia o ang ilang pagyama-yama sa padim nga padayon kunong naglihok si Master sa espiritual kay aron man to ingnon bradron nga diha sa ila naglihok na naglihok dahil ng mga kawatan mo sa pagpamatuod ang tagna nga natuman na des PBCM imo man ang gilitok makarayo tumanon pa de pag-utro diyan ninyo nakaron doon na pa'y dugang pagyama-yama mga mahal lamang tigpaminaw kang Aquilino Valencia nga nabalin siya nga matod pa niya
gipawali kuno ko ni master iyang establisher. Di kung gipawali ko ni master dili lagi ikaw mo oy principal, di gyud ikaw mo chief minister nga gisugo. Pero gilabay kuno ko ni master og bato, lain na pod bradon. Kay di kuno ko makamao muwali, mao man daytong siya mo ingon nga yama kuno ko sa mga pagwali kay siya lagi gyud mo maayo bradon. Iyang i-establisher ni hapit kuno siya maigo sa paglabay kuno ni master nako kay ni banda man kuno ang bato hapit na hinung kuno siya maigo. Na kay gilabay man day kog bato Valencia muot-muot pud ka nganong wala man ikaw ipapuli ni master kay ikaw mo day may maayo nga naa man day ka. Kana. Oo, kana yun. Di ninyo na masabtan mga mahal mong tigpaminaw atong pamation ang pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya sa iyang katarungan. Okay. Nakulang balik ko na nasuko man gani si master ni adtong nagwali si Luloy atong 1984. Gisinggita na siya. Loy, now ganang states patugat-tugag wali di ka mao. Sus karon kay wa man to siya manaog. Wa man sa muhawa. Nangita si master ang gawa sa information ni gawas nangitag bato. Gilabay sa bato. Hapit ko maigo ang taon na to kay diha man ko sa kuan ng hagdanan ang dingding sa States mo'y naigo. Agi din na ako sa kong tubangan. Imbutugod ang kanang bungbong, ang dingding. Adito, naog siya, ug kami sa kato ni Atelano Morata, maawa na si Nanong, nang lakaw mi. Dan pagpila ka adlaw, si Loloy Rasan mo'y nagsulti nako. Nag-ingon si Master dito niya, ayaw naggamitag pagwali ang ngalan ni Jehova o ni Kristo. Ako na mao ang iwali, dili kay Jehova o Kristo. Ana lang punto ha, nga kinahanglan si Master nga maong Espiritu Santo mo isentro sa pagwali, dili na pwede itong Jehova, di na pwede itong Isu Kristo. Napamatian na to mga mahal mong tigpaminaw nga gisugo daw ko pagpawali ni master. Unya karon kay di man kuno maotong akong pagwali, siya kita mo na nan kadumdum kuno siya. Gilabay kuno ko og bato ni master, ni bandam kuno dingding. Paglagpot sa bato, hapit kuno siya maigo. Yan, maong nanglakaw din kuno sila ni Atelano Morata. Yan, subay-subay pa. Unya, sa pila ka adlaw, ako ra pug kuno nagsulti. Tinod bitaw pod. Pero gidugangan yang mga pagyama-yama ba. Ako ra kuno'y nagtugan nga nasuko daw kuno sa master. Kay nganong nagwali kuno kog Hesukristo, nagwali kuno kog Jehova. Kinanglan kuno idritso dito sa Espiritu Santo. But ipasabot lang adto mga mahal mong tigpaminaw. Nga gusto ni master kay gitrain ko niya ba. Nga gusto ni master nga kabalo pod kog shortcut. Nga dili na pwede pod mo adtog Jehova o dili mo adto Kristo nga pagpamatuod, kinahanglan nga mo diretso lugar sa Espiritu Santo. Busa kay ako may nagtug-an kanya, ang akong question, kay di man ay ko makamao mawali Valencia. At the time nga gilabay magkakog bato. Ngano nga magkaipapuli ni master nga naaman ka? Kana. Oo. Nga ikaw man di mo'y maayong laki. Oo, gyud. Ngano kay kung ikumpara lugar sa atong Pangidaron, wa pa man ko maupaw. Di naupaw naman ka, hapit na pud ko maupaw. Di sa to pa, mayong laki na ka kay naupaw na god. Ngano nga magkaipawali? Ha? Na ikasuko man din ni master og magwali kog Jehova, magwali kog Hesukristo kay diretso sa Espiritu Santo. Kabalo pud ta ana mo shortcut. Gusto lang ni master gi train lang to unya kay kamo makay nagtan-aw. Sawa nimo magkadimao imo daytong bit-bit hangtod karon para gamiton imong puhunan nga ikaw mo'y tuuhan sa mga katawhan kay di ko kabalo mawali kay busa gani gilabay kog bato. Na paglabay bato, ikaw man hinoy hapit maigo. Di buti pasabot ato nga ikaw di yama-yamaon hinoon. Kay wa man ko ipaundang ni master pagwali. Bisan pa si master nagpahulay, gisugo mas Pilipi nga ako'y sundon, di man ikaw. O, kitaon mo, nakaron. Niya pagyod, kay di man ka ko kabalo muwali tungod kay magwali kog Jehova. Na nga naman, nga nag-utur na pud ka o muot kayo Brad Rin kay mga mahal na mong tigpaminaw kay nag-utur na pud siya og pagpaawit ba sa awit.
Kay kini daw kuno, matod pa, nagbasa siya og tagna nga aduna kuno'y bag-ong awit nga ipaawit kuno si Hioba o awiton kuno ang bag-ong awit nga ni Hioba na iyang ipabati. Di magwalig Hioba kay imong gihimong ihemplo nga nasuko si Master nga ipagwali ko Hioba. Pwede di ay ipagkanta lang Hioba. Niya itong pamation rigod ang iyang pagyama-yama, mga malamong tigpaminaw. Suportado ni pero matinga ka. Siya man ka ang katumanan nga ipaghimog bagong awit. Ang maawit na ba si Engelbert Humperdinck na hinon? Mas si Engelbert Humperdinck mo ni awit sa bagong awit ni Hioba. Ikaw lay nagpapaawit. Giunsa guna nimo pagpanabot na itong patalinghugan ning imong pagpaawit-awit. Dunay awit niya, ipahaom ko diha dapit sa akong magtutudlo. Nga mao si Divine Master, Master Tomas D. Eugenio Sr., nga kini ako ning ididikit ngadto kaniya. Pero sa dili pa nako ipatingog, ako unang basahon ang nakasulat sa Biblia. Gingon kini sa Isaias sa kapitulo 42 ug ang bersikulo 10, naghisgot dinhi nga nagingon, pag-awit kang Hioba ug usa ka bag-ong alawiton ug ang iyang pagdayeg gikan sa kinatumyan sa yuta. Kamo nga mangadto sa dagat ug ang tanan nga anaa sa sulod niini, ang mga pulo ug mga pumuluyo niini. Balikon ko aron masabtan ha. Nagingon, pag-awit kang Hioba ug usa ka bag-ong alawiton. Ug ang iyang pagdayeg gikan sa kinatumyan sa yuta. Kamo nga mangadto sa dagat ug ang tanan nga naa sa sulod niini, ang mga pulo ug ang mga pumuluyo niini. Dunay gisgutan bag-ong mga awit. Nakita na to nga pag-awit ko no paghimog bag-ong awit kang Hioba imbis sa Espiritu Santo sa kang Hioba. Iyang gibasa ang Isaias 42:10. Atong pagbasahon Brad Ronnie ang iyang gisitar Brad Ron ang 42:10 ug nabagyod nga bag-ong awit pero kung awiton si Hioba ang unod nga mo ipaawit Brad Ron. Okay, basahon na ito, Reverend, sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church, ang Isaias 42:10, gingon, pag-awit kang Hioba og usa ka bag-ong alawiton ug ang iyang pagdayeg gikan sa kinatumyan sa yuta, kamo nga mangadto sa dagat ug ang tanan nga anaa sa sulod niini, ang mga pulo ug ang mga pumuluyo niini. Nakita na to mga mahal namong tigpaminaw makigsunan. Pag-awit kang Hioba ug usa ka bag-ong alawiton ganing sa di pa nato ipabati ang maong awit nga ididikar nako kang Master. Ato usang basahon ang katumanan lugar nganong magpapaawit siya. Kitaon nato usa lugar ni katagna. Na di man ka musugot si Master nga magwalig Hioba o walig Kristo kay labayon makakog bato. Siya di malabay bradon pinagis pagpaawit kang Hioba. Nakaroon, iya pag yung gidugangan para mobalhin siya ba murag monindot, iya na pong ipabalhin og katoliko na po nga Biblia. Magbasa na po siyang 33 lugar sa Salmo, pero katoliko nga Biblia niya atong patalinghugan ang suportar ni Aquilino Valencia nga nabaling siya. Ang gibasa nato ang Biblia nga King James Version, ani nato basahon sa gitambayungan sa mga Protestante o Katoliko sa Isaias kapitulo 42 ug ang bersikulo 10 nining ang bag-ong mayong balita Biblia ingon ini nagapahayag pag-awit ug bag-ong awit ngadto sa Ginoo ug dayka siya o kalibutan dayka siya o mga sakayanon dayka siya tanang binuhat sa kadagatan. Matod pa sa atong nabasa, pag-awit ug bag-ong awit. Sa King James Version atong gibasa, nga gisgutan dinhi, naa sa mga pulo sa dagat. Nga gisgutan diri, balikon ko ang pagbasa sa King James Version. Pag-awit kang Hioba og usa ka bag-ong alawiton ug ang iyang padayag gikan sa kinatumyan sa yuta. Na ay pagpadayag naa sa kinatumyan sa yuta nga diin makita nimo ang bag-ong awit. Busa ang ako
akong ipabati karon, mahinungdanon kayo mga higala ug mga kaigsunan. Kaysa gibasa nato sa Salmo 33 versikulo 3 sa King James Version, kung ani nato basahon sa Bagong Mayong Balita Biblia nga gitambayayungan sa Protestante o Katoliko, gingon, awiti siyag bagong awit, ayuha pagtugtog ang alpa, ug kusga ang inyong pag-awit. Wala masupak ang akong pagpadayag ug pagbadungog ni ninyong maong awit. Atong napamatian nga wala ko na'y masupak nining pagpadayag kuno niya sa maong awit. Walay masupak. Unya, di para ba kabalo mo basa ang 42 G sa Isayas, wa man dihay pagpadayag. Pagdaig na kang hiuba sa pagpadayag kang hiuba. Kanawara? Iya po din gibasa ang Salmo Kapitulo 33 versikulo 3 pero sa Biblia ng Katoliko. Kaya kung sa King James Version, mga mahal mong tigpaman, kining ipaawit o bagong awit, si Hiuba na. Kung ibasa, isugod nimo sa 33 versikulo 2 o 3, paano pagbasa, Brother ni nga ang iyang gigamit nga kapital para lugar sa pag-awit o bagong alawiton kang Hiuba, nga iya kunong idedikar na ni Master atong pamation nga tinuod bagyod nga si Hiuba ni King James Version, Brother ni. Niya, Reverend, atong pagkabasahon kay Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Salmo Kapitulo 33 versikulo 2 ngadto sa 3 ang nakasulat, managpasalamat kamo kang Hiuba nga adunay alpa, manag-awit kamo og mga pagdaig kaniya nga adunay tulunggon nga may napulo ka kuldas. Unya sa 3 dayon, manag-awit kamo kaniya sa usa ka lawiton nga bag-o, managtugtog kamo sa dakong kabatid uban sa usa ka makusog nga paningog. O nakita nato mga malamong tigpaminaw nga sa bersikulo 2 managpasalamat kamo kang Hiuba sa Salmo Kapitulo 33 versikulo 2. Magpasalamat kamo kang Hiuba, managpasalamat kamo kang Hiuba nga adunay alpa, manag-awit kamo og mga pagday kaniya nga adunay tulunggod nga may napulo ka kuldas. Unsa man dayon ning awita sa 3 mo ni ang gibasa, manag-awit kamo kaniya sa usa ka alawiton nga bag-o. Pero ang iyang gibasa Katoliko para mawala ba Katoliko nga Biblia para mawala ba lugar ang Hiuba daw bi karon. Kay masuko man des Master og magwali kog Hiuba og Kristo patod pa nimo labayon man kog bato. Dili masuko si Master og mag-awit kag Hiuba. Di po masuko si Master og mag-awit ka o dadon nimo ang We're All Alone. Pero ako'y magkanta og si Brad Ronnie og naapa ng tungurag si Ronnie nagkanta, labayon Bato. o masuko si Master ignog yawa kay nagkanta We're All Alone. Unya ikaw ray malibre. Ha? Tanawa ra ang kabuang mga mahalamong tigpaminaw na karon. Kay matupan niya sa di pa nato ipabati ang akong gididikar. Ipag-awit man kuno og usa ka bag-ong alawiton kang Hiuba kaysa iyang gipaawit. Si Engelbert Humperdinck nga ang title nini Yok. Ato ding susihon word for word na English pero para makita nato ipakita nato ang English pero diretso po denta sa Cebuano kung may mabasa ba nga Hiuba nga word dito. Unya ang katingadan ipaghimo man kag awit, siya dapat ikaw balin sa may moawit. Si Engelbert Humperdinck man mao imong gipaawit. Dili na tuman dia nimo. Kung doon na may nakahimog pagdaig si Engelbert dili ikaw. Dili siya. So, Iya lang gipatukan. Dili mo ham sa istorya Reverend maghimo sa bagong alawiton pahaom kang master kay man sa mo ni kanta si Engelbert man. Na di pod kang Master kay kang Hiuba man. Di ba na yama-yama mga malamong tigpaminaw? Mo na klarong nagsalimuang sa atong nadunggan nga gina Reverend pag ginagan ni masudlan sa espiritu sa balaan magsalimuang nani mo balin siya. Disgrasya dili na grasya. Nakaroon atong pamation ang iyang ididikar nga kang Engelbert Humperdinck. Ang awit, humani ini, ato dayong hatagan og dakong pagtagad ang iyahang mga punto niya. For the secrets that you hide
the tenderness you show, for the way you understand, for the part of you I never know, for the way you break my pride, for the way you stand your ground, for the way you build me up when my foolish dreams are falling down. I need you after all is said and done. I need you long as I'm living. I need you like a river needs to run. Win or lose, the answer's always you. When I look into your eyes, I see the future and the past. I see a meaning to my life from my Okay, no? Atong nadungog portion, taas man to, brethren, mga malamong tipaminaw. Pero, para makita ninyo ang word for word sa gikanta ni Engelbert Humperdinck, ingon si Aquilino, balin siya nga, pag-awit ug usa ka bag-ong alawiton, alang kang Jehova. Sa kinatumyan kuno sa yuta, sa mga pulo sa dagat, kay iyang ibutang ba nga ang Pilipinas, mga pulo man sa dagat, brethren, niya iya din tingaling ihalay yung silangan, niya imbis pag-awit kang Jehova, di man ikaw may niawit. Si Engelbert man. Si Engelbert Humperdinck man. Tanaw na to. Ang pag-awit ni Engelbert Humperdinck para ni sa Diyos, dili para na siyang gihigugma. Now, mo ni ang English yo. Lyrics, Engelbert Humperdinck. Then ato pag yung ipakita ang uban dire niya. Ito yung sunod. Isunod na to. Oh, mo ni. Mo ni siya mga mahal namong tigpaminaw. Pero dirita sa Cebuano. Atong basahon bradon ang Cebuano og nabay Jehova og pahanungod ba ni kung si Engelbert Humperdinck kay kung magkanta ta sa Dios mga malamong tigpaminaw dili ang Dios mo'y nagkanta na to kung kita mo'y nagkanta sa Dios tungod kay kita nagkanta sa Dios ang uding gipahanungod ngadto sa Dios nakaron kay si Engelbert Humperdinck mas Aquilino balin siya nga nabalik siya. Be, basaw ko nun nato, brethren. Okay, atong basahon, ilo na to kantahon, basahon lang nato ni sa Binisaya na, now. Alang sa mga sekreto nga imong gitago, alang sa kalumo nga imong gipakita, Kanang imong gipakita sa Dios kana, sige. para sa paagi nga imong masabtan, sa bahin nimo wala ko kabalo. Okay. Para sa paagi nga gibuak nimo akong garbo, alang sa paagi nga imong gibarugan ang imong kaugalingon, alang sa paagi nga imong gipalig-on ako sa diya nga ang akong mga binuang nga mga damgo nahulog. Kinahanglan ko ikaw human ang tanan gisulti og nahimo. Kinahanglan ko ikaw samtang buhi pa ako. Kinahanglan ko ikaw sama sa usa ka suba nga kinahanglan nga mudagayday. Pagdaog o pildi ang tubag kay ikaw ra. Sa pagtan-aw ko sa imong mga mata, nakita nako ang umaabot ug ang nangagi. Nakita nako ang kahulugan sa akong kinabuhi, gikan sa akong unang gininhawa hangtod sa akong katapusan. Karon. Timan anta mga mahal namong tigpaminaw. Nabay Dios nga mabasa diri. Wala gyud. Bisag gamay kuliro balin siya. Wa gyud nabaling gid kag samot ba. Matud pa nimo nga kung sudlan natas espiritu ni Satanas, magyaw-yaw ta, magyama-yama ta, muratag magsalimuang. Balikan ta tong last portion, be? Now, kung si Engelbert Humperdinck ang nagkanta nini, dili man ikaw, di panungod niya sa Dios. Unsa hinoy gihimo ni Engelbert Humperdinck? Ingon si Engelbert Humperdinck, kinahanglan ko ikaw. Human ang tanan gisulti og nahimo. Sa ato pa lugar sa Dios na gipakita, ha? Unya atong ipaibabaw sa pagbasaw niya kanang sa imong paglingi natanawa. Lugar si Engelbert Humperdinck nakit-an niya ang Dios nga naglingi-lingi.
sa imong paglingi, ingon si Engelbert Humperdinck ka, sa imong paglingi og tan-aw ka nako, nakita ko. Oh, ang Dios lugar, si Engelbert Humperdinck sa imong paglingi, ang Dios may nilinga anak ba ron? Oh. Og tan-aw ka nako, iya panggingnan ang Dios. Og tan-aw ka nako, nakita ko, kay iya mang ipatan-aw ang Dios, suguon mo ang Dios, lingi nako. Kay mo tan-aw ko nimo. Una na nagingon niya, sa tanan nga mga tuig, ang kalipay og mga luha, gihatag ka nako sa imong gugma. Lugar ang Dios naghilak dito kang Engelbert Humperdinck. Og ikaw nagkanta na, naghilak lugar ang Dios diyan nimo. Kay gihatag man ang luha. Oh, kay gihatag man ang luha sa Dios. Kung Dios ang ipasabot na sa to ba ang Naghilak Dios, na hinon naghilak ang ang Diyos, Dios brother. ngadto kang Humperdinck. Oh, naniya pagyudok sa permiro ganinang istansa. Atong permirong istansa no. Primera instansa sa Binisaya. Now. Yeah. Alang sa mga sikrito nga imong gitago, alang sa kalumo nga imong gipakita, para sa paagi nga imong nasabtan, ingon this Engelbert Humperdinck, sa bahin nimo wala ko kabalo. Lugar sa Engelbert Humperdinck, bradron, manusi-susi sa Dios. Sa para sa paagi sa imong bahin masabtan sa bahin nimo wala ko kabalo. Napoy parte sa bahin niya nga nasabtan, napoy wala niya mahibalo lugar maayo si Engelbert Humperdinck kay sigsusi-susi sa Dios badron. Tanawar ng imong kalaki Valencia, kini nga awit ni Engelbert Humperdinck panungod na siyang hinigugma, mga mahal lamang tigpaminaw, dili Dios ang gipasabot niya na. Unya na gyud makabalin sa paghimog bag-ong awit alag kang Hiyuba. Na kinsa may gipaghimog awit kung tagna man na ikaw lugar. Di ba kung ganti nga si Hiyuba nagsugo ipaghimog bag-ong awit, di si Engelbert Humperdinck dili ikaw? O tanawa kwintahag maayo na. Ha? Kay matod para ba niya, Brother Ronnie, nga, ang ato ko nung utok, gikanser ko no. Nakinsa may gikanser o nani? Sana Brother Ron? Okay. So, nanata sa punto Reverendo, ang ato lang paningil niya, ay gamit pa siya Isaias kaganina sa atong nabatian 42 Gs nga maghimo og mga alawiton pagdaig sa Dios niya atong na susi ang iyang gipaawit. Wa man gid toy punto nga pagdaig sa Dios ang gikanta ni Engelbert Humperdinck. Na mo na atong gikuan kung mao man ang punto nimo nga pagdaig to, dili ikaw ang nakadaig kun dili si Engelbert Humperdinck kun pagdaig man to sa Dios. Na kada di magingon ta Brother nga awiton na to ang Dios pinagi sa pagdaig. Lain ding tao ang maawit balin siya. Giunsa ba na nimo oy? Mao nang klaro kayo nga naa niya Reverend ang pagsalimuang sa atong nadunggan sa una niyang gipahayag sa video clipping nga pagka ang tao kuno di masudlan sa espiritu nga balaan nas pagyama-yama nas pagsalimuang wa nato nga iyang giakusaran kundi naara niya mo nang haom sa atong pag-ingon Aquilino Valencia nga nabaling siya kay siya tinaunay. Mga pagyama-yama. Napukot siya sa iyang mga pagyama-yama. Mga mahal lamang tigpaminaw, nakapakadaghan pang pagyama-yama niya. Pero, inyo lang kaming sundan, kaya among ipabati, o among ipakita ang mga pagtubag na mong dili pagyama-yama. Ang tudya, ang among ikalagad nyo, kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Inyo Sr. o sa ngalan sa kauban ng mga ebanghelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.